Kabalo ang Ginoo na hapit na kamo give up. Kabalo ang Ginoo na bisan unsaon na to pakita na we're okay, pero kabalo ang Ginoo na we're not okay. Apa na nakanindot, kabalo pod ang Ginoo unsa nga tong gikinahanglan. Daghan karon galingaw sa social media. Sige agik-ik samtang sige scroll, sige agik-ik samtang nag-like o nag-react. Pero bininyo, daghan kay ron nagibati nila na sila nag-inusara. Daghan karon ilang gibati na wa sila makita. Wala sila gipaminawan. Dili sila importante. Kung gibase lang nato ang atong relasyon sa social media, na feeling nimo daghan kayo kagkauban, daghan kay kag friends, pero human imo magpindot sa cellphone. Ikaw na lang ginasara pag human. That's why daghan kay depressed. Maayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom og mga kahigalaan. Welcome na usab kita ni ining atong second night sa atong series na adunay tema Verified. Nining takla di ta maglangay sa atong series. I know na excited na tanan sa atong sunod na mga topiko. By the way, unsa ang sunod na mga topiko natong hisgutan mga kapaglaom kahigalaan? Karong Martes ang atong topiko giuluhan, Behind the Filter. Finding the identity and real connection. O karong Miyerkules, maghisgot na po tag instant gratification versus lasting stability. Choosing your financial path. Daghan biya sa mga batanon karon, magpusot-pusot ang order sa Shopee online. Di na kay makatigom, kay dagag palitonon, unsay trending, paliton. O niya, pagka-Webes, ang atong topiko giuluhan kini og consumed by cravings, choosing health over instant pleasures. Na mga batanon biya karon, na mga potensyal, manggialamon, layon tag maabtans kinabuhi, pero sayo pa kayo nga sakit na. Sayang ang mga sakripisyong paghago. Og karong Biyernes sa gabi, ang atong topiko giuluhan kinig mission-driven careers. Kumusta mga batanon? Sa inyong pagkuha sa inyong kurso, gihuna-huna ba ninyo ang pagserbisyo sa Ginoo? Og pagkasabado ang atong topiko giuluhan kini og Jesus for the next generation, a church that understands. Unsa na klaseng iglesia ang gikinahanglan karong niining hinapos na panahon na makakabig balik sa interes sa mga batanon. Let me give you some amazing facts sa di pa ta magpadayon. According to these facts, study shows that morning people are persistent, satisfied with life, and more resistant to fatigue and frustration. While night owls, kaning sigid og bilar, gabi magsitrabaho, have a higher tendency to explore the unknown, are more impulsive and temperamental, and are more likely to suffer from ADHD or addiction. So kung na dito mga trabahoon, mga batanon, project, mag-study ta, requirements, tapson, dili di ideal na hantod alas 12, alauna na lang sa gabi nagsigi pa og budlat ato mga mata, sige og tinadihay. Mas maayo di ay tulog og sayo, matag sayo didto himuon ang trabaho. And our topic for this evening, mga kapaglaom, mga kaigalaan, mga batanon, is about beyond hype, finding stability in an over-emotional generation. Sa dili pa ko magpadayon mga kaigsunan, tuguti ko ninyo sa pagbasa sa balang kasulatan, dinhi sa Salmo, Kapitulo 34, versikulo 18 na nag-ingon. Si Hiyuba haduol ni adtong mga dugmok ug kasing-kasing. Og nagaluwas siya ni adtong mahinulsolon sa espiritu. Makigsunan, padayon kita sa atong pagtuon. Sa atong panahon karon, we live in a time where youth, mga batanon, are overwhelmed with emotion. Kabantay mo mga ginikanan, mga magtutudlo, ang mga bagong henerasyon sa mga batanon karon gitawag na sila mga Gen Z
or mga Gen Beta or Alpha, kasagaran emotional. Overwhelmed with emotion, but under-equipped with truth and principle. That's why daghan karon ga-suffer og depression, emotional numbness, overthinking, anxiety. Grabe, kadaghan karon ang problematic na mga batan-on ni ining henerasyon. We live in an age where youth wear smiles in public. Bisan sa social media, mga batanon, lami kay pahiyom sa profile picture. Lami kayo og kinatawan. But carry silent storms in private. They laugh at memes. Kusog kay mga tawa, mga batanon ron sa mga yaga-yaga sa Facebook while hiding their mental battles. Dili lalim. That's why kasagaran sa mga bagong generation karon, kung mobisita ta sa social media, Facebook, Instagram, o asa baka, many young people are posting about being triggered. Triggered ko karon. Hay, naguba akong adlaw. And youth often use terms like kaning gaslighting, narcissist, toxic, manipulative. Daghan kay grant ana sa Facebook, padungog-dungog sa my day, sa social media, kay nasakitan ilang pagbati. O kini na mga pulong na ginapost sa social media, these are symptoms of deeper wounds inside. Anxiety, suicidal thoughts, burnout. Dili na ni ikatingala karon panahon na. Dili na ni rare. Nahimo na ning routine sa mga batan-on karon. Daghan kayo gibati nila karon. Daghan kay mga batanon naggibati nila. Naubos kay sila paglangtaw sa ilang kaugalingon. Down kay ilang kinabuhi. But I would like to tell you, my dear young people, kung gibati man nimong kalaay, gibati man nimong pag-inusara, gibati man nimong kasubo, behind your smiles are struggles. You're not alone. Because there is a man in the Bible named Elijah. Kini si Propeta Elijah. He was considered as a fire-calling prophet, a miracle-working prophet. Grabe kasuod sa Ginoo. Gigamit siya sa Ginoo sa bilagrusong pamagi. Paghimo og mga ekstraordinaryong butang. Samas pagpakanaog og kalayo. Pero abi ninyo, taliwalas kadasig ni Elijah. Taliwala siyang kasuod sa Ginoo. Siguro makaingon ta, grabe kadasig. Di naman guro ni maproblema. Almost perfect naman siguro na yung tawana. But despite sa iyang kadasig, despite sa iyang ipakita na strength, he also experienced mental breakdown. Grabe. Niabot siya sa punto na down na kay siya. O gatong masayran karon, unsa ang gibuhat sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi, mabasa na siya, if you have your Bibles with you, kung asa makakaron, na kasi mong balay, na kasi mong gitrabahuan, or nagbiyahe ka, you can open your Bibles or your e-Bibles in your phone. Ang story ni Elijah, makita diya sa 1 Kings chapter 9. You know what? During the time of Elijah, mauni ang panahon na kadaghanan sa mga katawan sa Ginoo sa Israel, mibiya sa Ginoo o misimba sa Diyos nagpanganlag Baal. Tungod sa impluwensya sa asawa sa hari, asawa ni Ahab na si Jezebel. Hinungdan, gigamit sa Ginoo si Elijah na atubangon ang mga propita ni Baal. Aron pamatud-an kinsa gyud tinuod na Ginoo, ang Dios sa langit o si Baal na Diyos sa mga dili tumutuo. Og miabot ang panahon, nag-abot sila sa mga propita ni Baal. Elijah versus the prophets of Baal. Ampo sila dito, nagbutang sila altar, kayang challenge mo ni, kung kinsay makapanao og kalayo, masunog ang altar na gibuhat sa tubangan sa daghang mga tao. Nagpamatuod, nagamhanan ang Ginoo na gisimba. Og wala magdugay ang sugilanon, uban sa dakong pagtuo ni Elijah. Mikadaog ang dakong kalayo gikan sa langit,
o gilamoy o gisunog ang tanang butang ibabaw sa halaran. Usa kadakong kadaugan, daghan ni pakpak kaniya, nadasig si Elijah. Naka-experience sa kalipay, o naligo niya pagtuo na, Lord, tinuod yun ka. Maghimo yun kag milagro. Niadtong panahon na, naas punto si Elijah sa pinakadasig niya na pagbati. Apan sa kalit lang na pangitabo, gikan sa dakong milagro, gikan sa kadaugan, ang usa ka propita na dasig kayo, na lusno. Nga naman, tungod manggod sa asawa, sa hari sa Israel na si Ahab. Ang iyang asawa na si Jezabel, nagpakanaog o death threat sa tanang mga propetas Ginoo, apil si Elijah. Og tungod ni ato na pagpanghurat, nabalaka pag-ayo si Elijah, og siya mikalagyo, uban ang kasubo o pagka-diskoryo. Mga batanon, tingalig na mo yung mga eksperyensya ni Ana. Karong adlaw, happy kita, nakapasarta sa exam, happy kita sa itong mga accomplishment, palipayon kita, kinatawanan kita, pero pagkaugma tingala ta, we are down, we are depressed. Dili stable ang atong pagbati, dili stable atong kinabuhi. And gahandom ta na sa tibok simana, isa kabulan, Lord, muntag, happy na lang unta pirmi, Lord. Apa nang nahitabo mao ni, sama ni Elijah, malipayon karon pero sa unahan, nalusno ang pagbati, mga higala. Mikalagyo siya og midagan sa kamingawan, og didto nawadan sa kusog ilalom sa kahoy, og siya mihangyo sa Ginoo. Unsay ang giingon? Mabasa sa Unong Hari, chapter 19, verse 4, nagingon, "It is enough now, Lord. Take away my life." Ginoo, di na nako kaya, surrender nako. Sa mas mga batanon karon, moabot na gani mga pagsulay, magsunod-sunod na gani ang ato mga failure. Maingon din tag, Lord, ayoko na sa world. Di na nako kaya, Lord. Yes, matagusan na to, moabot dito sa punto niya na. Apan hinumduman na to ning unang punto sa kinabuhi ni Elijah, mga batanon. Number 1, when you're feeling low, let God's grace overflow. Walay mahayong tao sa pagsulay. Bisagun sa na to ka bright, bisagun sa na to ka itsuraan, bisagun sa na to ka adunahan. Kung mabot gani ang mga pagsulay na di ta kapanagang, maka-experience sa pud biya ta usahay na ma-down ta. We are about to give up. But I would like to tell you, my dear young people, maybe some of you here are facing silent depression, overthinking, and suicidal thoughts. Yes, behind your wonderful profile pictures in Facebook, Instagram, Twitter, behind those wonderful smiles in your profile pictures are heavy hearts, pressure to succeed, fear of failure, emotional neglect. Yes, there are times or many times we pretend that we're okay. Pero ang tinuod, struggle ta inside, mga batanon. Og nakasabot ang Ginoo niya. In Testimonies for the Church, Volume 4, page 84, it says here, "The Lord reads the hearts of men. He knows the motives of each action, and He deals with His children according to their need." Walay bisan usa ka luha na wa na matikdan sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo na hapit na kamo give up. Kabalo ang Ginoo na bisan unsaon na itong pakita na we're okay, pero kabalo ang Ginoo na we're not okay. Apa na nakanindot, kabalo po ang Ginoo, unsa nga itong gikinahanglan, aron masolusyonan ang atong mga pagbati. Even the strongest in faith may fall into despair. But God's grace is stronger than grief. Mga batanon, ayaw mo ka-discourage. Naiuban biya nato, di ta kadawat og failure. Kinaanad ta, kanunay ta naa sa top. Kanunay ta success. Kanunay ta ginapalakpakan. Pero maabot na gani sa punto na mapakyas ta,
Makaingon na nata, Lord, wala ko'y pulos, Lord, di na ko. Wala ko'y rason mo pa dayon. Always remember, my dear young people, even the strongest prophet, maybe we considered him as strongest prophet, most prayerful, faithful, napakyas gani si Elijah. Kita pa kaha. Unsa may gibuhat sa Ginoo, sa dihang kasurrendero na si Elijah, sa dihang naluya na si Elijah, physically, emotionally, spiritually, God let Elijah rest and eat. Ang gibuhat sa Ginoo para ma-empower balik si Elijah, gipakaon, gipatulog. Mao day no? Na kung ma-depress dita mga batanon, maluya ta, ma-discourage ta, broken-hearted ta, ayaw sige inom. Ayaw pagpasar-pasar sa kaon. Ayaw sig mukmuk sa kwarto. Kaon, tulog og sakto aron makahuna-huna taog tarong. Dili solusyon mag-rant og mag-post sa Facebook sa imong problema. Ikaon ganin na itulog unya pag-ambos Ginoo. And God by His power will empower you. After nakakaon si Elijah, after siya na-empower, nakatulog siya, nakapahulay siya physically, nagsugod na dahin siya sa paglakaw, sulod sa 40 kaadlaw, padulong sa Mount Horeb. O didto ni adto na maong bungtod, sulod sa langob, iyang gipagawas tanan iyang pagbati, pagkadiskuryo sa Ginoo. Unsay giingon ni Elijah, Lord, di na nako kaya, Lord. Tanan nimong mga katawhan ning simba na kang Baal. Wa na'y nabilin bisag isa. Nagingon ang 1 Kings chapter 19 verse 10, I alone am left. Ako na lang nabilin, Lord. Bisag unsa na kong paningkamot, way mo tuo na ako. Walay mo believe na ako, walay mo follow na ko, Lord. Gihimo na nakong tanan. Pero wag po nila nakita ko sakripisyo. Nag-inusara na lang ko, Lord. Wa nila na-appreciate ang imo mga pulong. Lord, wala nila nakita ang imo mga milagro. Kung unsa ka kamaayo, Lord, di nako, ako na lang usa. I'm alone. Ikaduhang punto, mga batanon. You're not the only one. You're not alone. You're known by God. Ayaw na that in moments of your despair, discouragements, you're alone? No? Siguro nag-inusara ka sa imong kwarto. Pero ang Ginoo na sa imong kiliran. Kaya ang Ginoo dool sa mga kasing-kasing na masulubon. You know what? Despite the constant scrolling and messaging, scroll, chat, video, mga batanon ko ron, lingaw kayo scroll sa Facebook, scroll diha sa social media. But you know what? Youth today are lonelier than ever. Daghan karon galingaw sa social media. Sigig agik-ik samtang sigig scroll, sigig agik-ik samtang nag-like o nag-react. Pero bininyo, daghan kay ron mga batanon, nagibati nila na sila nag-inusara og masulubon. Daghan karon ilang gibati na wa sila makita. Wala sila gipaminawan. Dili sila importante. Gawas og sulod sa pamilya. That's the result. Kung wala gid tay saktong koneksyon diya sa Ginoo og sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kung gibase lang nato ang atong relasyon sa social media only gives illusion of community. Na feeling nimo daghan kayo kag kauban, daghan kay kag friends, pero human imo magpindot sa cellphone, ikaw na lang maginasara pag human. That's why daghan kay depressed. Kay pagtuo nila they are happy, but they are alone. But I would like to tell you, my dear young people, you're not the only one who feels left out, unimportant, struggling. You know what? Ang yawa maningkamot pod. Nabation nimo na nag-inusara ka. But God says, I see you. Gilantaw ka sa Ginoo. Nakita sa Ginoo imong hago, mga batanon. Nakita sa Ginoo imong worth. Makaingon ka, wa naman ko'y lugar diri sa kalibutan.
wala ko'y family, wala ko'y community, wala ko'y friends. But God prepared the church. Not just a building, but it's your family, mga batanon. Adto sa simbahan. And many people will help you, will pray for you. In Prophets and Kings, page 174, those who are fighting the battles of the Lord will have times of discouragement, but God will not leave them alone. Amen, mga batanon. Siguro na kay gibati diha na pagkadiskuryo, wa ko kabaloon sa imong struggle. Siguro na kay struggle financial diha mga batanon, sa imong pag-eskwela, relationship with loved ones, sa imong panglawas. Always remember this. Dili ka pasagdan sa Ginoo sa panahon na ikaw magdiskoryo. Ubanan ka sa Ginoo. You are never truly alone when Christ lives in your heart and community surrounds your soul. That's why dito sa bungtod sa Mount Horeb, God tells Elijah to stand. Miabot ang kusog na hangin, miabot ang linog, miabot ang kalayo, but God's voice is not there. Wag niya nadunggan ang tingog sa Ginoo. Kusog na kayang paglipak, kusog kayong kalayo, kusog kayong hangin. Wag yun nadunggan ni Elijah ang tingog sa Ginoo. Finally, Elijah hears a still small voice. Og diha niya nadunggan na ang Ginoo nakigsulti kaniya. In 1 Kings chapter 19 verse 12, nagingon, after the fire came a gentle whisper. Ikatulong punto, second to the last. When the world screams loud, my dear young people, hear God's whisper proud. Sama sa kinabuhi ni Elijah, my dear young people, saba kay ang palibot, naghagunob ang hangin, kusog kay paglipak, na ikalayo na nagdilaab. Pero taliwalas, kasabawan niya nadunggan ang tingog sa Ginoo. Apan sa dihang nadunggan niyang gamayng tingog, diha niya nabati ang pagigsulti sa Ginoo. Sama sa itong panahon karon, my dear young people, we live today in this world that is emotionally harsh and noisy world. Sa atong panahon karon, nagpuyo tas kalibutan na ang mga tao, ang mga katawhan, harsh kayo. Unya, saba kayo, bisan diya sa social media. Kung mag-scroll ta sa Facebook, social media, judgment comes quick. Mistakes go viral, kabantay mo sa Facebook. Ang sipyat sa usa ka tawo, dali ra kay mo kuyanap sa tibok nasod. Dali ra kay kamaulawan. Ang kapakyasan ug kagulanan sa usa ka tawo na himong kalingawan sa kadaghanan. Siguro, ang uban ninyo diha, natagam na pag-ayo, nabuli pag-ayo, na trauma. We are crying because we are drowned by criticism and comparison. And nowadays, many don't feel that we are safe to be vulnerable. Mga mga batanon karon, protective na kayo, di na kumpiyansa. Dili na magpagawa silang pagbati, kay basig i-judge sila. Dili na mu-open sila mga struggle, kay basig di sila tuuhan. I-criticize ra sila. That's the situation karon mga kabatanunan, mga kapaglaom. Siguro bag-uhay lang na trending. Niaging simana man siguro ni. Ang usa ka tawo gipaak o usa ka buaya. O niya karon unsa may ga circulate og maayo sa Facebook. Sayod ta, na dili lalim pa ako ng buaya. Kung ikaw naas kahimtang na niadtong tawhana, makulbaan ka, matruma ka, sakit kaayo tos pagbati. Physically, kinasamad pud siya. Pero unsay gibuhat ron sa mga tao social media, ay perting daghanang video ron na binuang. Magsingon, lay, ayaw pa akalay, buutan mo na silay. Sige, binuang. You see, sa atong panahon karon, ang kapakyasan o disgrasya sa uban, gihimong kalingawan. Toxic na kaya itong kalibutan. The Ministry of Healing, page 58, it says here, it is in the quietness of the soul that Christ works most effectively.
Ang Ginoo magalihok sa tong kasing-kasing, dili sa kasabas kalibutan, dili sa kadaghang toxic ning kalibutan, but Christ works silently. Christ works most effectively in the quietness of your soul. God doesn't shout above the noise, my dear young people. He whispers in the silence. Sa panahon na diskoryo si Elijah, wala biya sa kasabis Ginoo. Sa panahon nag-open siya, Lord, di na nako kaya, nag-inusara na lang ko, Lord. Musurrender na ko. Wala biya siya gi-judge sa Ginoo giingnan. Pagluya-luya di Elijah. Pakaron ingnon. Ikaw yun Elijah, pagtarong ba? Ay ragod sig inuwi diha. Wala sa gi-judge sa Ginoo, sa gikasab-an sa iyang kaluyahon. Gi-validate sa Ginoo iyang feelings. Pero ang Ginoo wala makontento ato. While it is true, nagisabot sa Ginoo iyang pagbati, pero wala misugot ang Ginoo na magpabilin siya sa iyang behavior, na gina-isolate niya iyang kaugalingon. Instead, God gives him a mission. Unsa may gibuhat sa Ginoo kang Elijah? In 1 Kings 19, verse 15 to 16, ingon ang Ginoo, Elijah, go and anoint Elisha. Ang Ginoo di ay musabot sa tong pagbati ug kadiskoryo mga batanon. Nakasabot ang Ginoo sa panahon nagibati darto that we are alone. Pero ang Ginoo dili mosugot na magpabili na lang tas pagkadiskoryo. Dili mosugot ang Ginoo na magpabili na lang ka na magtago sa imong kaugalingong pagbati. God wants you to stand up and run and fulfill your purpose. Because God will give you a mission. Posible ba, mga batanon, that we are broken-hearted, we are struggling, and we can still help others? Yes. Mas makasabot ka sa mga tao na down, lonely, depressed. Kay ikaw nakaagipod sama sa ilang giagian. And after nimo mapadayag imong gibati sa Ginoo, after na empower ka sa Ginoo, after God will heal you, now is the time na ikaw na pod mahimong instrumento in restoring others. Because mo mong ganyan prinsipyo mga batanon, we need to be restored first before we can restore others. Ikaw-pat na punto, and the last. Your calling's not done. You were born to run. Wala natapos imong calling diha sa imong kapakyasan mga batanon, sama ni Elijah. Wala natapos imong calling diha sa imong pagkadiskoryo. Wala natapos imong calling diha sa imong kasubo. Because God wants you to run. Many youth don't know their purpose nowadays. Many youth are lost, distracted, insecure, and directionless. Walay padulngan silang kinabuhi. Kaya naghunahuna sila na ilang kasakit na gibati disqualifies them from being used by God. Di na ko pwede gamiton sa Ginoo kay weak ko. Di na ko pwede gamiton sa Ginoo kay because I'm a failure. Di na ko pwede gamiton sa Ginoo kay dysfunctional ko. Broken family ang akong background. Di na ko gamiton sa Ginoo kay unstable kay kong emotion. No! Wala na magapugong sa imong calling. Your feelings are valid, but you need to rise above your struggles. Because God already qualifies you, not because of who you are, not because of what you feel, not because of your success. God qualifies you because of His grace and because God loves you. Because God sees your potential. Kabalo ang Ginoo, kung unsa kadako imong mabuhat sa dihang ikaw mag-move on sa imong kagahapon. Kabalo ang Ginoo, unsa kadako imong mabuhat para sa iyahang bulaton kung ikaw mobarog kauban sa Ginoo. In Messages to Young People, page 15, each youth should be taught that he is not his own. He belongs to Christ. His work is to be done under Christ's direction. Mga batanon, dili na nato hunahunahon ron.
na kita ang tag-iya sa itong kaugalingon. Yes, natay mga struggle inside, natay mga insecurities, natay mga pagbati na resulta sa kagahapon, unresolved issues. But always remember this, we belong to Christ. Og tanan nato mga burden og struggle, itugyan na lang nato na sa Ginoo. Siya na'y bahala. And God will work in you and through you. You were not born to be broken, my dear young people. You were born to be sent. Sama ni Elijah ayaw pagpundo sa langob of depression. Don't stay there in the cave of sadness and loneliness. Go out, run, and fulfill God's purpose. My dear young people, walay exempted kanato when we talk about depression. Walay exempted nato when we talk about failure, kapakyasan, kasub-anan. Nakabati tanan. We are all vulnerable. But you know what? Maybe, like Elijah, you've had moments where you felt, Lord, sakto na. Sakto, pero sakto na. Di na ko, Lord. Di na ko kaya, Lord. Lord, gibuhat na akong tanan, pero murag man gihapon sila nakitang sakto na ko. Puros na lang sipyat. Lord, di na ako ni kaya. Di na ako kaya, Lord. Ipadayon ni. Wa na'y pulos ang akong kinabuhi. Siguro sama ni Elijah mo natong pagbati. Pero wata pasagdi sa Ginoo diya mga batanon. Ang Ginoo na sa tong kiliran og nagahumhom. Rise. Run. Stand. Be brave. And fulfill your purpose. You know what, my dear young people? Jesus, God in human form, samtang napa siya diri sa kalibutan. Jesus knows what it means to feel alone. Kabalos Jesus Christ, unsa ang pagbati is nag-inusara. Kay bisan sa dihang gilansang sa cross, gisalikway siya o gitalikdan siya sa mga tao na iyang natabangan. Yes, on the cross he cried, "My God, why have you forsaken me?" He entered our darkness. Misulod siya sa kanitnit kamatayon. So we would never have to stay in it or makalingkawas na sa kanitnit. Misulod siya sa kanitnit sa depresyon. Misulod siya sa kanitnit sa pagtinusara. Misulod siya sa kanitnit sa kapakyasan. Aron kita na nakabati og kapakyasan og tanang kagool, dili magpabilin didto. He didn't run from pain. Wala gidaganan ni Jesus Christ ang kasakit. Wala niya gidaganan ang kamatayon ug ang cross. Instead, he ran to us. And now, he invites you to run to him. Are you willing? I know you have emotional baggages, unresolved issues, struggles, spiritual, emotional, physical. But Jesus is inviting you today. Run to him. Because by running to him, God will help you to persevere and fulfill your purpose. Young person, my dear young people, siguro ang uban ninyo, dili mo ingon, gikapoy na ko, tama na, sakto na to. God is inviting you to come to him because God will give you rest. Siguro ang uban ninyo, nagduduha mo sa inyong worth. Murag di naman ko importante sa uban, di man ko importante sa akong pamilya, wa may naka-appreciate na ako, wa may naka-appreciate sa akong gibuhat. Always remember, you are worth dying for by Jesus. If you are unsure of your future, always remember this. God says, I have a purpose for your life. Kinsa ka ninyo diri, kung asa man mo karon, nasa inyong balay, nasa inyong trabahuan, tauban sa iyong pamilya, kung gibati ninyo,
ang kabalaka, kasubok kapakyasan. Naghandom ba mo na makalingkawas niya na? Naghandom ba mo og nagampo na Lord? Tabangi ko Lord, nasama ni Elijah. Makabangon ko niini ug magamit ko sa imong bulaton. Mao ba na imong paghandom? Mao ba na imong pagampo, mga kapaglaom? Ang Ginoo, magapanalangin ka natong tanan, maayong gabi, mga kapaglaom.